Lapu-Lapu City pabiling anaa sa green category kun luwas ug malinawon basi sa gipagawas nga assessment atol sa tigum sa Lapu-Lapu City Joint Security Control Center kagahapon. Matod ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa Comelec Lapu-Lapu City, nga di gyud malikayan nga may mga pasumbingay ug pagpanaot sa magkaatbang nga mga kandidato pinaagi sa social media. Apan sa mga gilatid nga parameter sa Comelec ug sa kapulisan sa pag-ila sa kaluwas sa usa ka dapit, samtang naghinangat ang eleksyon 2025, wa malakip ang Lapu-Lapu City sa mga areas of concern. Samtang sukad gisugdan ang pagpatuman sa Comelec gun ban niadtong Enero 12, way ni usa ka armas ang nasakmit atol sa checkpoint sa Lapu-Lapu City. May unom hinuon ka mga armas nga nasakmit apan atol kini sa mga police operations. Isa intelligence nga atong gitamdan para maghimota sa atong category, peaceful ang Lapu-Lapu. So that's why we have that green.